Maayong hapon kaninyong tanan nga nagdala nining programa nga paborito sa kadaghanan. Ilabi na gayod sa bagasuking tigpaminaw. Ako si Gemma, dili na ako tinuod nga pangalan, o ako na lang pong itago ang lugar nga akong gipuy-an. Kay dunay pagkasensitibo, dilig akong kasinatian. Naaghat ko sa pagpadanga, tidig akong kaagi, pamasin nga kini makahatag og pagtulunan sa kinabag-ang katawan. O aron nga masarian o masayran ang tanan, higo na ini ang sinugdanan sa istorya sa akong kinabuhi. Kadugay ba muli sa inyong amahan? Uy, pastilan. Tuan na napot siguro ron. Naglaak na sab siguro. Tulog na ta, ma. Katugon naman ko, di na natutulatan si Papa. Katulugon na di ay ka, anak. Di na lang di ka muuwat sa imong amahan. Katugon naman Basin ko, ma. baya inigdala og uli ato na ay dala nga makaon. Binli lang ko, ma. Katugon naman ko. Sige ha. Kadali lang ha. O sige, pwede na ka mahigda. Tawagan sa nako ang imong auntie ni mo, Marisa. Hello, Tejima? Day, Marisa. Pwede ba nga diri usa ka matulog sa balay kay kamera man ni Dudong. Uy, wa man muli ang ako bana. Asa naman po dahil si Kuya Ray? Murag pila naman na kagabi nga dugay mag-uli. Ambot lang ka lagi ang tawhana. Busy siguro sa trabaho. Day, moari ka diri ha, Day Marisa? Sige, Tejima, pag human na ako asikaso sa balay, mo diretso na po ko taraaw niya. Padayon na lang po ta sa itong storya. Sige, Day. Maura to. Bye. Sige. Gemma! Ay, ni Ana ang kalakot yung tawhana. Kadali lang. Uy, maangayo. Kaya nakatuod pa kasi mong kaugalingon, Hari. Astilan, ay nagsuko-suko. Nabuntagan ko kay... Siyempre, birthday mang paring Ronald. Birthday ka, ha? O, dito na ka sa mga babae ni mo. Nahibaw antan ng kauy. Bisag unsaon ni mong limod, sayra na kanako. Tanawan na imong mata ay. Dili ka makigharong nako. No, tungod kay doon na kay sala. Astilan, oy. Ayaw pag suko-suko ni Gemma. Mauha pa yung ibang kagwapa. Doon ako'y danga balot. Arod ka. Mahuwas-huwasan ka. Kan aning balot. Doon na pag ice cream diha. Ice cream ka adlawon? Hilom diha, uy. Klaro na kaayo ka. Nga nabuntagan siguro ka dito ka sa lodging house. Gemma, ayaw naguguna ko na ana. Di na mahitabo, uy. Ikaw ra ang babae sa kong kinabuhi. Dili mahimo ka. Maghita pa kuglain. Ronald. Oy, Mare. Say, toyo na to. Maing buntag ni mo, nagsayogid kog anhim ba kay niingon magud ang kong bana nga si Ray nga. Birthday man ko na nimo kagabi Ha? Birthday? Dugay pa mo ng birthday. Ha? Kasi, ano ba day? Asa man yung ingon niya day? Dugay pa mo ng birthday na ako. Dire man ko na siya kagabi kay birthday ko na nimo. Maong nakadlawanan ko na siya pag-uli. Na. Te, pangapisa, te. Pamahaw sa. Dali. Ay, Day Lina, salamat kaayo ha. Human ako na nga piday. Kay sayo man pugod ko ni mata. Salamat kaayo anak Day ha. Ma ako'y isulti sa imo. Ay lang pagsaba kang pare. Nga ako'y nagsulti. Ha? Unsa man ka na, uy, Ronald. Murag seryoso kaayo ka ha. Naasyagi kabuangan karon. Nga babae. Unsa?
Na sila diri. Ronald, tinuod ka nga. Niya sila din hindapita sa lodging house. Oo, nakita na ako kanina. Tara, at una to ta. Ray, Dali. Uy, Ali na. ayaw na po gaya, Ray. Dali na. Ali na. Ali na galit. Awa. Gibigaw na kay kundi mo. Dugay na po ito. Wala na din ani ba? Ali na. Sige na. Ali na, chip. Ali na, babe. Awa na. Una. Di, unsa. Tanahon na mo na sila. Di ni mo atakihon. Ronald, pasagdan ko na sila. Nagtuos siya nga siya rikantig mo buhat, anak. Mubawas ko niya. Ako pa? Ano? Oh, Jima. Inga lang, masulubon lang ka. Wa kay buhaton. Nakasayod ka na sa kung kasing-kasing karon, Ronald. Sakit ang iyang gihimo, pero dili ko pa ipiktuan. Mubawas ko niya. O kay baho ka kung kinsa akong gustong ipuli niya, ha? Gusto ko nga ikaw. Aron sakit sa iyang kasing-kasing nga ikaw ang akong himong ipuli niya. Okay magkaka. Ay, okay kayo. Labon, dugay na ako nakagusto ni mo. Mao ba? O pues, ang sami atong danganan. Ay, tana. Tana, ato ang sugdan. Ta, check in na ta. Sige na, order na mo. Carla, Leo, pili na mo sa inyong orderon. Ako ra lagi bahala sa tanan. Ay, sure ka, sis? Uy, my friend, ikaw lagi nakabangka ka ron. Ano sa'yo itong okasyon? Sina asis? Ay, nakabalo na mo, oy. Nakibaw na baya mo? Kung unsay nga nung ini ko, di ba? Ay, sagdi na lang gusto imuhang boy, oy. Wala ko kabalo. Unsay na Unsay Ay, magpaabot ko sa akong laki, oy. laki, Jima? Hoy, Jima ha, pagtarong di ha. Ay, Jima, naakay ba na unsay laki? ay, sultihan ta mo. Nibawas lang ko niya, oy. Kasakit sa yung gibuhat na ko. Nagtarong ko nga, niya nga isip usa ka asawa, pero di na ako madawat ang iyang gibuhat. Mubawas ko, oy, na ako'y gipaabot ng lalaki na ako. Oh. Marisa. Junjun, asa man si mama ni mo? Ambot pa kay ganina raman to ni lakaw. Maris- Paglakaw nimo ni lakaw man dayon to. Marisa, wa ba'y gisulti si ate ni mo kung asa siya pa daong? Wala, biya kuya. Gipabanteras ako si Junjun. Mao ba? Doon ako'y daang paan, Unya, doon ay barbecue diha. Pangaon una mo. Uy, wow, salamat pa. Salamat kaya. Si Gemma, padong gani. Pertisik siya, adik bayana. Gemma, asa ka mag-ikan? Mangutan ang asa. Naglingaw-lingaw, uy. Usa gilingaw-lingaw. Asa ka pa daong ba o asa ka gikan? Ganong perti man yung seksi ha? Kaya nga na magpasiksi da utang di ay, ha? Pagtarong baya ha? Basin bayag ka? Doon na ka nailain. Uy, Ray, sultihan ta ka. Huna-huna lang ni mo nang doon ako'y lain. Kaya nga, no? Kumingon ko nga, doon ako'y lain. Ginahan ka o dili? Gemma, siguro ha baya ha? Basin bayag ka? Nagbinuang ka na ako. Sultihan ko ikaw. Dila ragi way labod ni mo. Nga di ka makatingog. Huna-huna po na imong gisulti. Kung unsa kasakit ang gibuhat ni mo nako. Gemma!
Uy, sis! Gemma, asa makapadulong? Ay, sis. Sa naandan. Hoy sis, nakita na ko yung Banabels ganina ba? Sige na lagi itong dalag Bible, da. Gyud, murag sa kristan, gid kaayo Buta na sa kaayon. linas. Hello mo mga sister. Uy, ikaw po Sister Lina. Ay da ayong pagtutuuan na, uy. Padadag Bible, pero sure ko, uy. Wala na niya gibasa, uy. Pakitang tao lang ng iya, kay aron inong siya Diyos nun. Ay, pagtutuuan na, uy. Iya-iya na lang na. Ikaw sis, asa mo kapadulong nga pormado man pud kaayo ka? Ay, siyempre, uy. Maato ko sa kong laki. Hoy, wa pa ka nagbago, imong bana kay murag nagbago na. Ikaw, murag wa, Jod. Ada, sa akong giingon ninyo, nga pakitang tao lang na iyang padadaog Bible, aron ba inon siya Diyos nun? Aron ba inon siya ba nga nagbago na? Pero di ay, sa tinuod, maulang yapon ang iyang gibuhat. Gemma, Oh, Ray. Ngano ba? Mura man og gidatugan ka sa kalibutan? pasaylo ako. Kung ka, doon ay mga panahon nga, wa ni mo mauyon niya ako magabinuhatan. Pasaylo ah. Makatawa man ko nimo eh. Kanindot ka ay paminaw no. Pasaylo ah. Ngano? Nakasala ka na ako kay mangayo kag pasaylo? Gemma, ako nga kunon. Nakahimo ko kasay panali mo. Nakapangambit ko. Aw, kana may akong dugay nga. Gusto na akong masayran nimo. Og nasayod ko nga, bibalos ka na ako. Balos? Ngano? Nakakita ka ba nga doon ako'y kaubang lalaki? Ayaw na, Nakakita ba ka nga doon ako'y lalaki sod sa usa ka kwarto? ayaw na kong baka kay Gemma. Dili ko butaog, dili bungol nga. Wa magakitaog nga. Wa makadungog sa imong gipahimo. Please, undagi na ka na. Gumikan kay saan ako nga. Magbago na ko. Doon na pa kay kabaguhan ni mo, Ray. Sultihan ta ka, Ray. Bisan pa. O panaugo ni mo ng anghel sa langit. Aron sa pagpamatuod nga nagbago ka. Dili ko mutuon ni mo. Gemma, Kay bisan ka na sa. Bato ka o kasing-kasing. Gemma, please. Muluhod ko sa mga tubangan. Undangan na ka ng imong kabuang. Di na kumuusap pa. Gumikan kay maluoy ko sa itong anak. Undangan na ka na. Kuya Rick, gibati ko og kaluoy sa kong banang si Ray. Apan gumikan sa kadaghana nga higayon nga iyang gihimo ang pagbunhi nga dinako. Ako lang giantos ka dianto. Daw sana himo ng bato ang akong kasing-kasing dili na kumutuo niya. O ang problema karon. Daw sana in love na ko ang adto ni Ronald. Kuya Rick, dili ko gustong mabungkag ang akong pamilya. Mao na akong gikalibgan karon. Sa dili na ko kaya nga bulagan diha-diha dayon ang lalaki nga akong gidangpan panahon nga nagbinuang ang akong banang si Ray. Kuya, nagkinahanglan ko sa inyong tambag. Panihog tambagi ko ninyo. Tungod ni inig akong sitwasyon karon. Salamat sa paghatag kinabuhi ning akong kaagi. Hinaot nga ang tanan, nalingaw, ug labaw sa tanan nakakutlo sa mga bulawanong pagtulunan. Inyo magtatampo, Gemma.